Maayong adlaw kaninyong tanan nga nagpaminaw karon ning tulumanon kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. Rene Obra o Attorney Elaine Bathan. Ingon man, sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong suliran, itago lang ko ninyo sa pangan nga Joy, hingkod ang pangidaron, minyo, ug may tulo ka mga anak. Itago na lang sabang akong address diri sa Mindanao. Punto legal kining akong suliran. Kabahin kini sa iskandalo nga nahitabo nako nga nakahuna-huna na gani ko sa paghikog. Aron inyong hisabtan, ingon ini ang mga panghitabo. Joy! Able! Daan pa kong hubog nga mauli si Dante. Joy! Kay surdo na niya ron. Buntag na kaning nauli ay. Kaya sa May nalasab nag-irimetro. Able, Joy! Kadiyot, oy! Oh, Mark? Ako lang gatod si Baydante, Joy. Kay hubog naman kayo nga kung nasugat ng buntag pagpalit ng upan. Ginoo ko, uy. Mark, pasensya ka na ha. Nahasol ka rin ng apiling akong bana. Salamat sa mong paghatod niya ha, Dinis Amo. May sa pa yan, uy. Ihatod ko lang una ning pan sa amo, ha? O mabalik ra ko. Ha? Nga nang mabalik man ka, Mark? Nagatog na nag-ubo ang akong bana sa katre. Wala ka ni makatarog higda sa kahupok. Ay, paita ng tawhana, uy. Hain magkampitaka ani niya nga wa man ipitaka na uli. Ang sa ato pa. Wa na sab ni kwarta ron. Kapila na gini mahitabo. Isa nang hilabot sa kumpitaka. Kamatang amaw eh. Ito kumpitaka. Nga ka siyang lubot. Gatog sa diha oy, hubog kay ka. Isa hubog. Ako. Hindi ko hubog. Di pa ako hubog. Mauna iba ako nga wa na diri sa bulsa sa luyos sa akong kalsones sa kumpitaka. Ay na ako pitaka. Yung gikuha. Siya? Ganun ako matay pasanginlan ni mo, oy. Nga miabot ka din ni sabay nga wa na makay pitaka. Makakon. Imo na sa gikuha nga akong sildo. Ikaw na nagilap. Naalasan ka dante ha? Manapat na sa ganito. Ano akong pitaka? Ha? Ano akong pitaka? Ay! Ay! Dante! Saba! Ayaw tumati mo asawa, bay! Mark! Hey, Mark! Ang sama ka? Babae na! Dili na angay tumati. Gikuha nga akong pitaka! Bay, daan na kang may pitaka. Di ang nabangalanti ka dito sa kanal. Sa gawas na dahan ng maring. Usa? Katuog na lang yun. Aroy kamata ni mo, mahuwasan ka na. Pangitaon tang imong pitaka. Salamat sa mga paglawas ng kukaniha, Mark, ha? Kunwa ka pa. Hayan, bunog na sa taong Dante. O wara-warahan na sa kuksundang. Kaluoy ni mo, Joy. Mark. Dali. Relax ako mga baga. Paggawas na mong gibati, Joy. Mark. Medyo may kanang akong dukhan nga nakasumbong ni Mark sa tanan. Mas may pang-ami kong Dante. Naluoy pa na ako. Pero si Dante, natulo na lang ang among anak. Huwag gihapoy kausapan. Sige lang gihapog kahubog. Kamay na maintrigo sa iyong sweldo. Usahay, wak pa yun. Si Mark maning nalawag. Hello? Kamusta ka naman, Joy? Okay na ko. Salamat din sa tanan, ha? Pasalo ako, ha? Kung hindi ko lang ni mo masulti. Ha? Ang unsa man, Mark? Joy, sa primero, kaluoy pa ang ibati ko ni mo. Apan karon, ibati kong lahi na eh. Joy,
Nahigugman ako nimo. Unsa? Mark? Si Mark nga amigo sa kumbana ang akong kasumbungan sa tanan kong pag-anto sa kumbana. Kay kanunay masab siyang naa sa panahon nga magkinahanglan ko comfort. Wa manggod ko'y kaila sa lugar sa kumbana. Wa ko'y mga paryente. Og si Mark lang ang mihatag na kog maayong pagtagad. Hangtod nga, mitugan siya nako, nga nahigugma lagi ko no siya nako. Kay nakita ko no niya nga, moatiman paghapon ko sa kumbana, bisan pa og bunogon ko. Og dihang gigukot ko sa kumbanag sundang, wagit ko no kumusumbong sa pulis. Dili masabgot ko gusto nga mawad ag amahan ng akong mga anak. Unya, Pwede ba, Joy? Mark, dili lagi taon pwede ng imong gusto. Pulos na ta mga minyo. Ako may pana. Ikaw may asawa. Nga nung gutong subton man ta ka. Di ka angay mo batik sa mani anak, di rin ako kay minyo na ta. Joy, Kung tinuod man na, Mark, no? Putla na. Kung gusto ka nga magpadayon ng atong panagkikalaay, ayoko pang yapi. Kalimting imong gibati di rin ako. Joy. Si Mark na sabning nag-text ay, Amaw mong gining tawana, eh. Usahay ba ya? Di na ko tuyon nga makilig ko ang iyang mga messages. Maong usahay sakyan-sakyan na nasab na akong iyang mga text. Basahon ako, be. Uy ko pa, kaon na. Kay basig mapas mo nasab ka. Kay wa bayay pakialam ng panan nimo kung nakakauna ba ka. Hanggaw ay. Concern na po ay. Replyan ako, be. Hoy, gwapo. Ikaw pod. Kaon na sab. Kay mudaot niya ka. Joy. Uy, Mark? Niya nasad lagi ka. Alawara ba di rin imong amigo? Oh, may noon. Di mo tadsi ako kung tuyo. Ikaw man. So? Ikaw cute. Salamat ha. Nga nitubay na ka na ko. Ug, nakita na yun. Ha? O sige ta na. Sweet ka ng mga text na ko. Concern ka sa na ko. Hala, uy. Taka raman ka, uy. Gisakyan ramgod ako ng imong mga binuang nga text na ako, good. Nagtuo di ka nga binuang galing ako, Joy. Mark, nausaban ko ng imong naong. Nasuko ka? Oh! Tungod kay manhin kang di kasabot ang gibati. Mark, Makita ni mo akong buhatan. Makita ni mo. ano naman to siya? Nasuko? Salamat. Kay pila na kaadlaw nga wa na magsamok pa nako si Mark. Basig nakasabot na to siya. Animal ka, babayana ka! Oh, Animal ka! Undatan ka! Ay, diba? Ay, siya na naman kayo. Diretso ka na magpamugno. May relasyon di mo sa kumbana. O ikaw ang maguna-una niya! Unsa kuya ko yung una-una? Bida na bali naman ni Uy. Hay na si Mark, ha? Aron magparayg-parayg na sad kaniya. Ay nalatan ni mo, day. Katol na gyud kaayo, day. Nga wa ka matagbaw sa imong bana. Hasta nga akong bana. Imo pang paraygan-paraygan. Imo pang gika-sex. Ha?
Usa ko na istorya ha, oy! Ay, nalang pamaka! Kay nabasa na ko tanan ninyong text ako ba na? Gipang-forward niya na ako ang tanan ug ako ning gipost sa social media. Usa? Yes, day! Ha! Kabaos na ko nimo. Kay gipistahan ka na sa FB, day, nga kundatan ka. Dili ka makontento og usa ka lalaki. Di makontento og bana. Usa? Gibali ni Mark ang istorya nga ako ang nag-una-una niya tungod siyang kasuko nako nga wa nako siya sugta. Gi-forward niya siyang asawang ako ma-messages niya o gi-post sa social media o gipistahan sa mga tao nga way kalibutan sa tinuod nga istorya. Gisuong pa ko siyang asawa sa amo o gipugno. Unya, buntis ra bade ko ni atong higayuna og usa ka buwan may gani kay wa ko kuha eh. Gubot kayo nga akong hunahuna atong higayuna nga nakahuna-huna na ko sa paghikog tungod sa lang pagpakauon ako. Niulit na lang ko diri sa amo, daang akong mga anak. Ang akong mga pangutana mao kining mosunod. Unang pangutana, gisong og gibugno ko sa asawa ni Mark o gipost sa social media nga nag-una-una kuno ko sa iyang bana og nag-sex ko mi sa iyang bana. Unsa may ikaso ko anak nila nga wa man sila igong ebidensya. Ikaduhang pangutana, gibali siyang banang istorya tungod sa iyang kasuko nako nga wa ko mopatol niya. Ila kong gipakauwawan sa social media nga nagpa-sex kuno ko niya. Angay pa siyang tuhuan nga wa man sila igong ebidensya. Di ba di ay nga apil siyang ikiha kung tinuod man? Kaya ang asawa diri man gud nako masuko, way apil ang iyang bana. Ikatulong pangutana, sa pagsung ug pagbugno sa iyang asawa nako ug pagsinggit-singgit sa tubangan sa among mga silingan, mabdos ra bade ko adto. Usa ka buwan na to, pwede ko bang kasuhan ang iyang asawa? Unsa nga kaso? Ikaupat o katapusan. Ang mga nag-apil-apil ba og comments sa post sa iyang asawa, pwede ko ba silang i-apil og reklamo? Kaya di man mayong ilang gipang comment nako. Unsa masab nga kaso? Palihog, tabang yung tambagi ko. Kini ang akong suliran, Joy. Mayong adlaw mga sukintig paminaw kini si Attorney Elaine Bathan ug kauban lang ako ang partner nga si Dr. Rene Obra. Kami ang muhatag ninyo og tambag, tubag, solusyon, kalinawan sa inyong mga pangutana, mga problemang may punto legal, punto medical, personal, behavioral, mga problema nato sa mga ginadiling droga, mga problema nato sa tuang kapikas, kabanay, karelasyon sa tuang mga kauban, mga kaila, silingan sa tuang pamilya, maski unsa pa ng mga puntuha, ipadala ang inyuhang suwat suliran. No, ipadala inyuhang suwat sa suliran_612@yahoo.com or sa ato ang Facebook account nga kini ang akong suliran official writers page. Padasad atong ipadala sa 3rd floor Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Now, ato ang letter sender atong taguon sa pangalan nga si Joy from Mindanao kay gipadani niya sa kini ang akong suliran official writers page. Now, ihang pangutana, gisong o gibugno manggod ni siya sa asawa ni Mark o gipost pag yun siya sa social media nga nag-una kuno siya sa iyahang bana og nag-sex kuno sila sa iyahang bana. Unsa may ikaso ko nga ana sila nga wa mangyud siyay igong ebidensya kay wa baya to niya sugta, di ba? Momento sa katong drama. So kana nga namasangil sila kanang iyahang mga pag-post, kanang iyahang mga gibuhat, pwede gyud na nato sila pwede gyud na nato sila pasakaan og kaso nga cyber libel kanang pagpanaot sa ato ang reputasyon, sa ato ang budhi, sa ato ang dungog, pwede gyud na nato sila pasakaan og cyber libel. No, ipakita lang gito ang ebidensya nimo katong iyahang mga gipang post sa social media. Ikaduhang pangutana, gibali sa iyahang bana ang storya tungod sa iyang kasuko nako nga wa ko mopatol niya.
iya kong gipakauwawan sa social media nga nagpa-sex kuno kuniya, angay ba siyang tuhuan nga wa man sila'y igong ebidensya, di ba di ay nga apil siya ikiha kung tinuod man, kay ang asawa dire raman good na suko nako, way apil ang iyahang bana. Okay, of course you are single, no? Kani siya ang kaning iyahang gibuhat nimo ko padagud niya nimo kuan as violence against women and children under 9 to 6 although wa mo'y dating relationship pero nanguyab man ni siya nimo, no? Or kung dili manggani pwede ginagina nato siya, no, makuha for kana akong giingon sigun sa akong giingon cyber libel tungod sa iyahang pagpakauwaw nimo in that way, no? Now this what good dili good kaniya madaot kay kanang pwede maginato siya patubagon sa iyang gibuhat nimo. Ikatulong pangutana sa pagsulong sa pagbugno sa iyang asawa nako o pagsinggit-singgit atubangan sa among mga silingan. Mabdos ra ba di ay ko adto og unya pwede ko bang kasuhon ang iyahang asawa ana unsa man nga kanang kaso. Aside sa cyber libel, kung nabugnuan yun ka atong panahona, I hope hinaot untang napablatter to nimo, unya kung nagbleeding ka, na-threaten abortion ka, pwede po na nimo makiha for intentional or unintentional abortion, pwede nimo makiha for physical injuries, pwede nimo makiha for slander by deed, no? Pwede nimo makiha for grave threat or grave coercion, depende sa circumstances nga nahitabo atong panahona. Bottom line is mindot sad siguro ni silang patagmon sa, no? Katapusang pangutana, ang mga nag-apil-apil sad og comment sa post sa iyahang asawa, pwede ko ba silang i-apil og reklamo kay di man maayo ang iyahang gipang comment nako? Unsa man sad nga kaso. Okay, ang cyber libel, mga sukintig paminaw, nag-ingon nga dili ra ang nag-post ang pwede natong makasuhan, kundi po naapil man gud siguro tong mga nang share og mga nang himo og bag-ong comment, no? Labi na kay kung ikaw mismo nagpakay kana imong pag-comment man gud o pag-share, naa man gud pug kay intention nga mag-apil-apil sa pagpakauwaw, no? Ang imo pong komento kung lahi pod, no, bag-o pod na siya, lain pod ang iyahang kanang konteksto, nagpakauwaw sad ka, no? Nanaod po ka sa reputasyon, nanaod po ka sa ngan o sa budhi po sa imuhang isig kaingon or labi na kang joy, no? So, pwede po nimo silang ikiha joy. So, tanawa to akong suggestion, mukiha manggod ta og cyber libel, ang dapat natong buhaton is screenshot na nato ang kanang page nga diin makita gyud kung unsa ang post, kinsay nagpost, unya sampulan po nato nga kani siya mo gyud ni iyahang account, unya mas kinahanglan sad gyud nga sa computer nato gamito nga screenshot para makita gani nato ang URL. Kita man ang URL, guys, kanang https://www.facebook.blah kay aron inig tan-aw dito sa pulis, makita nato, no, kung unsay gyud nga channel ug unsa gyud nga source. Screenshot na daan kay ilaha ra ba nang i-take down, usahay ila dayon nang i-delete kay nga hadlok, tugatugag panaot unyag ikiha mahadlok, no? Kani tambag gyud no sa tanan nga mga naminaw nato karong adlaw nga kaning social media, guys. Di nato ni abusaran, di po ni nato gamiton og himuon nga plataporma para makapanaot tas uban. Kibaw ko nga daghan kaayo nato nga mupagawas sa ato ang kapungot, sa ato ang hinanakit, mupagawas kung unsay ato ang mga gibati through social media. Moingon mo ako amaning account, true, tinuod. Batiman kung public na daghang makabasa, no, mahimo niya naatay gidaot, naatay katungod nga gityatak-yatakan, naatay tao, naatay
mga gilapasan or gitunuban or gidaot or naay naapekto sa ato ang post. Laban naginganla nato or maklaro manggani maski pagwa nato nganli maklaro pod nga siya kay initial rata niya siya gyud ay no, then that will also make us liable. Munang maingon gyud ko nga let us be responsible users of social media. Di nato ni siya abusaran nga plataporma no, di man nato gud na kinahanglan dauton ang mga tao through social media. That's why I always say tinuod gyud na think before you click, tungod kay naa natay mga balaod nga nagregulate og naprotektar pod sa mga katungod sa mga tao nga dili po nato pwede no nga pasagdan lang, pwede gyud tang makiha tungod kay nakalapas ta. So please be responsible users of social media. Okay, mga sukintig paminaw, hinaot unta nga naamoy nakutlo na pagtulunan karong adlaw. Kini si Attorney Elaine Bathan, daghan kayong salamat sa inyong pagpaminaw sa atong tulumanon. Hangtod sa sunod nga sugilanon, dinhigapon sa to ang programa, kini ang akong suliran gikan sa RMN Production Center, Radyo Mo Nationwide. Tatak RMN, daghang salamat ug maayong adlaw. So sa ka. Mayong adlaw kaninyong tanan nga mga tigpaminawan niining handumanan sa usa ka awit. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong kaagi. Ako si Santi. Apan sa dili pa nako sugdan sa pagsaysay ang akong kaagi, palihog sa pagtugtog sa awit nga naguluhan. I'll Be There. RMN Drama presents Handumanan so sa ka awit. Ano ba daw siyang kaagi karon? Mao kining usa ka lalaki nga taga Talisay City, Cebu. Ang ato matatampo nagdasingan nga Santi. Happy birthday sa akong pinanggang anak, ang akong baby. Thank you, ma. Ang anggaran ako'y baby, ma, ha? Pero di na ko bata. Tawag na lang kong Paula, mabi. Mao man gina tinuod akong pangalan. Oy, dili pwede. Kay para nako, baby gyud ka hangtod sa hangtod. Ikaw ang akong baby. Happy birthday sad nimo dong, Santi. Thank you, tita. Pastilan, kadali gid sa panahon, no? 18 anyos na mong duha. Kaluha gid unta mo kon usaray inyong inahan. Maog yun, ma. Pero bisag managlahi ang among mga inahan, tungod sa kasuod ninyo ni Tita Tricia o sa among kasuod ni Santi, among pagbati managsuon gyud. Labi na kay pulos ni mga pugtong anak. Tuod, nganong wa man nimo dad-a imong lola, Santi? Wa siya mauban tita kay sakit ko no yan tuhod. Uy, mao ba? Kaluoy basad. Dad ilang siyag pagkaon inig ulit nimo. Salamat na tita ha. Kung buhi pa lang unta sila sa papa ug mama, samot gid unta ta ka aligri ron. Gimingaw na hinuon ko sa akong best friend da. Sige lang. Kung nagtanaw man ron si Tricia, malipay gid to. Kay bisan og naputol ang among panag-uban tungod sa iyang kamatayon, pero naaman mong duha nga maoy ni sumpay. Mama, uy, na. Mag-uol na hinuon to si Tita Tricia nga magtanaw kay nihilak naman kadiha. Sorry. Happy birthday ninyong duha. Happy birthday, best friend. Happy birthday po, best friend. La, mula ka ko ugma ha? Mang-apply kong trabaho? Ay,
Dong, pasayloain taon bing lolo ninyo, ha? Kay kung naapaunta mi natigom, o mas naningkamot paunta mig maayo sa una, dili unta taingon ani kalisod karon. Dili unta ka maahatog undang og eskwela para manarbaho. Sama sa ibong best friend nga si Baby, nakapadayon gyud siya sa eskwela. Ay, kabala ka la. May problema na ko eh. Buhaton ako ang tanan para nimo. Huwagin ko magdahom nga madawat ko sa akong gi-applyan yung trabaho. Bahala gamay ra sweldo. Ang importante nga nami magasto si Lula sa mong pagkaon ug sa iyang mga tambal. Di pa magud paigo ang pensyon ni Lula. Malipay yun si Lula sa akong ibalita niya. Human akong sulti ni Lula, muadto ko silang Baby. Sultihan sa nako siya sa akong good news. Magdali ko, aron maabtan pa na ko siya sa eskwelahan. Mayong tagakwa pa mamuhi sila sa Baby eh. Anin ako sige sa eskwelahan. Mag-atang niya. Bye, Chard. Sasunod na lang ko ihatid sa amo. Okay. Ipaw! Sige. Bye na, ha? Saan ka itong kauban ni Baby? Klaro kayo nga, dili sila suod. Kaya gitawag mo siya sa iyang tinuod ngan. Uy, San? Niala ka? Nakoy ibalita ni mo, Bebs. Unsa man na? Nadawat kasi mong gi-applyan nga trabaho? Nganong ni ba, mga? Siyempre! Ikaw pa! Kaya ba kung madawat gud ka? Believe kay ko ni mo gud. Abi na kong mananag-anak ka. Bitaw, lipay kay ko kay makatabang naging ko ni Lula. Tod, kinsa man tong imong kauban ganina pagawa sa gate? Si Richard? Gwapo siya sa no? Ayaw ang naong mo ibasihi, Bebs. Naidaghang gwapo nga, maayo na sa bag-o pa. Pero makuha na gani ang iyang gusto, biyaan na ng babae. Hala no? Ngano ka, oy? Nagsermo naman ko ka diha. Kasi luso pa ni mo. Amigo rato na ako, oy. Di ba? Tingali unyag, binuangan ra ka. Di na ba ta mag-uban permi? Mayo pareha sa una nga, di kita magbuwag. Labi na karon nga, magsugod na ko sa akong trabaho. Ayaw lagi ka pala ka. Pahibawon gyud ka sa kumakalihukan. Kung di ta magkita, tawagon ti ka cellphone. Bantay ba, ha? O, lagi. Mura naman kag akong amahan, oy. Hilong da. Sante, Dong. Kumusta mang ibong trabaho? Wa ba ka maglisod? Okay raman la. Di raman bugat trabaho, Ang nakaayo lang kay buutan ang akong amo la. Oy, maayo hinoon kung mauna. Tuod, nagkita pa ba mo ni Baby? Sukad nga ni trabaho ka, wa naman gyud siya mo anhi sa bahay, oy. Bisag bisitahon lang unta ko niya ba? Gimingaw na payasad ko niya. Busy magod siya siyang pag-skwela la. Nagpaabot sa bitaw ko nga manawag siya na ako. Pero wa man gyud. Wala sa ko manawag niya kay basin nun niya og makabalda ko sa iyang pagtuon. Igdaon niya nga bisitahon sa ko panagsaba. Day off man ako ugma la kay Domingo. Muadto ko sila. Akong sultihan nga gimingaw kanina. Uy, Dong, Santi, kumusta naman ka? Dali-dali isod. Hi, tita. Pasensya kayo, tita, nga wa nagit ko makabisita ninyo. Saon nga, busy na magkus trabaho. Ay, maudi ay ngawa na mo'y kuyog-kuyog ni Baby. Naasiya, tita, si Baby? Uwa, siya ron din hisabay. Gikuha sa iyang mga classmate mang kuno to niya. Asa man kuno sila, tita? Mga ligo kuno sila sa dagat. Mau ba? Asa sila nga dagat nga ligo, tita? Kay ako nga pason.
Ay, gani kay di kayo daghang tao. Dali ran ako sila makitaan. Oh, Toras baby. Kalain sa mga kibati nga nagtanaw ni baby. Ngalain ang mga tao ang iyang kauban. Kami ra mo ginuta tong duha ang mag-uban permi. Oh, yung mga sa tagay, Paula. Sige! Tagay pa more! Si baby, niapil ang tagay. Bebs, saan pasabutin eh? Muinom na di ka? San? Ganun di aman ka? Bibs, kinsa man sa Paula? Imong laing uyab, ha? Unsay laing uyab? Dili, uy! Mark, siya si Santi, ang akong best friend. San, siya si Mark, akong boyfriend. Boyfriend? Best friend na dahil ka rin, eh? Nga nung ka magpahibaw na ko, Bebs. Nga mga ligo ni mong dagat. Ingon ka kay, tawagan ko ni mo kung unsay man imong kalihukan. Time para good, bay. Di ba best friend naman ni mo sa Paula, bay? Dili ni mo girlfriend. Mong ayaw pagboto kung sa iyang buhaton, bay. Mark, ayaw na mo paglalis. San, palihog, lakaw na lang. Mag-istorya lang unya ta, manawag ra ko nimo. Pao! Ipaila-ila ko ano mong kaistorya, be. Sure. Bren, akong best friend si Santi. San, ako amiga si Brenda. Hi, San. Nice to meet you. Nabaguhan yun kong baby. Mura naman siya nausap. Mura ko niya gikauwaw. Oh, basin si baby na nanawag. Huwag mo ko makailayin ng bira. Kinsa mo ka ni? Hello? Hi, Santi. Si Brenda ni. Kinsa nga, Brenda? Ay, bad kaayo ka ay. Ako bitaw tong gipaila-ila ni Paula ni mo sa beach. Di naman kasi ako number. Ni Paula, of course. Pwede tang magkita? Na ako importanteng tuyo ni mo. Salamat ha. Kaya nisugot ka nga magkita ta. Unsa may imong isultin ako? Best friends kid mo ni Paula? Anong nakapangutan naman ka, ana? Pagkahubog man gud niya, niingon man gud siya nga basig bayot kuno ka. Ha? Anong nakusulti mo siya, ana? Ambot lang niya. Tinuod nga bayot ka? Dili, oy. Ha? Sure? Sure ka? Sige ko na, be. I-prove ko na nako nga dili ka bayot. Panguyabi ko na ko. Unsa? Unsa? Gibiyaan lang ibog kalit ang babae. Ula. Ni-walk out ko, eh. Unsa mo sa itong bayhaan na, eh. Flirt man kayo. Pero, kung tinuon itong iyang gisulti, nga nung nakaingon makas, baby nga, mahuyang ko. Pangutanoon niya na ako siya. Bahin na na. Si baby ang nanawag. Hello? San si Mama gitabang? Giyatake sa sakit sa kasing-kasing. Di apiro sa ospital. Pinisari ako. Maluoy ka. Asa mo ospital, ah? Sorry, nadugay ko. Traffic ayo. Kumusta na si tita? Wala si Mama, San. Unsa? Patay na si Mama. Magunsa naman lang kuron. Si Papa, wala ko'y kontak niya so kasi sila magbuwag si Mama. San magunsa naman lang ko.
Mag-inusara na lang ko ini. Niya pa ko, Bebs. Ayaw ko bala ka. Di ka pasagdan. Nahipos na ang patayng lawas ni tita. Unsa may plano nimo? Nagkasulti mi ni Tia Elfie. Ang igsuon ni Mama nga. Ato na lang kumupuyo niya sa Negros. Oh, Ibalikya na lang namo ang bay. malayo na di ka na ako. O unya ang imong pagskwil, ha? Muundang lang kidusa ko. Kung nailunan ako dito, una pa ko mapadayon pag-eskwela. Mao mo ka imong desisyon. Wa ko'y mahimo. Pero ayaw ba kalimot sa pagtawag na ko pirmi, ha? Hello, best friend. Kumusta man ang imong pagbiyahe pa doon des Negros? Okay ra kayong akong biyahe. Ikaw, kumusta man ka diha? Kumusta si Lola? Mayo raman mi, Kalois Ginoo. Ikaw diha pag-amping, ha? Wara ba kay kaila pa diha? Gawas imong parinti. Mayon tatug na ako. Aron, doon na kay ikayog-kuyog. Di aman sa nga ako mga ikagaw. Di na ako magmingaw. Manawag lang ako ni mag-usap, ha? Napakoy buhaton. Amping diha. Bye. Pila naman kabuhan sukad sa katapusang tawag ni baby. Tawagan baka na ako siya, no? Suwayan ako, bi. Oh, uy. Niyam de good takes niya. Ang kukabantay ni. Hi, son. Kumusta? Sorry, ha? What nagid ko makatawag nimo? Unsaon na busy magud ko? Manawag ko nimo ugma kay na ako'y importante nga isulti nimo. I miss you so much. I love you, best friend. Oh, first time nga ni I love you sinako. Nganong lahi man kayong kalipay nga akong gibati. Naibong sa kong kaugalingon. Nganong wa maging ko makasuway nga nag-crush kong mga babae. Si Bibi ramagin ang pirming nasa ko na-una. Na-in love ka ako sa akong best friend. Naguwat ko sa imong tawag, Bebs. Unsa may importanteng isulti mo na ako? Kinangaw lang ko nimo. Lahi gyud kun kauban ti ka pirmi. Dili unta ko maglibog kung niapa ka. Kay nahibaw man ko nga para sa kung kaayuhan ang imong itambag nako. Nga naman, unsa may imong nalibgan? Gusto ka nga muanha ko para makaistorya tas personal? Sa tinuod lang, Bebs. Gusto na gid kay kung makakita nimo. Gimingaw na kay ko nimo, Bebs. Ayaw lang usag ari karon. Tubaga usag akong pangutana. Unsa man na? Angay ka nga masugot ko sa proposal sa kong uyab. Gusto na siyang mga asawa na ako. Oh. Gusto ko mahibaw sa imong tubag. Maayo ka, ha? Kung asa ka magmalipayon, go for it. Malipay raman ko kung malipayon ka. Dili ka na mo'y gusto na ako nga mabati gikan nimo. Tubag ako. Oo, or dili. Ikaw ray makatubag, ana, Bebs. Ikaw ray may nakailas mong uyab. Oo, lagi. Pero gusto lagi ko mahibaw kung musugot baka nga magminyo ko. Kung moingon ko nga di ko gusto nga magminyo ka, unsa may imong buhaton? Aw, wa. Manawag lang niya kung usap nimo. Napakoy laing pangutana. Sige, bye. Hello? Hello? Uy. Pagani ko niya tubagas kong pangutana. Paggan man hinuon ko. Ako tawagan, be. Sa mo kasi nuktok, eh. Mo pa'y nagdali kong panawag ni baby kay nakuryoso gid ko unsay lain niyang pangutana. O lagi! Kadiyot lang! Kapurado ba, eh? Unsa may... baby?
Laing pangutanan ako. Mga sawa ka na ako o di? Ha? Tayo pa, di ba dito mga negros? Nganong... Mubalik yung negros. Depende sa imong tubag. Unsa tayo imong pangutana? Na in love ko nimo. Unsa man, mga sawa ka na ako o di? Mga sawa, bisag karon dayon. Pakasal na. Sure? Sure kayo. I love you too, my baby. I love you more, Santi. When you wake up each morning and when the road seems uncertain and you can't stop. Tinuod gid ang ilang giingon nga mahibaw-an nimo ang imong pagbati sa usa ka tawo kun mawa siya sa imong pananaw. Dili na lang kutob ug daghang salamat sa pagtagad ning akong tampo. More power sa RMN. Mao kita mga igalang kaagi ni Santi nga taga Talisay City, Cebu. Uban sa awit nga iyang ipangayo, awit ka ni Kaluhan, I'll be there. Ang mga kaagi gibahatan uduwa sa radyo ni Carol Marie Hekain o gabol sa direksyon ni Priscilla Reganas. Kamausap mga higala o mga sukin ti paminaw, kinasingkasing kong gidapit sa papada. Sa inyong nagkalain-laing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa Usakawit. I-address lang nining tulumanon handumanan sa Usakawit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Ubaga ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hangtod sa sunod kayon, daghang salamat sa inyong pagpaminaw.